Chapel sulod sa Our Lady of Fatima Parish sa Davao City nasunog. Liyon ini, milagrong wala na unsa ang altar sa maong simbahan. Ani report ni Argil Relator. Miulbo nga dakong kalayo sulod ni ining sobra 50 katuig na nga building sa Our Lady of Fatima Parish sa Davao City ang mipukaw sa mga residente duol sa simbahan alauna 40 Domingo sa kadlawon. Gilayong miresponde ang kabomberohan aron mapakgang ang kalayo. Human ang hapit oras nga kumbati, gideklara na nga fire out. Dito nagsugo sa iyang walling no sa katong sa kilid sa left side portion sa katong Fatima Church. Onya nakita nato dito nga katong nga portion is naa ditoy kaning wall fan na linya sa kuryente, so kana ang ato ang ginatan-aw karon no kay base sa katong CCTV nga ato nakita. Tataw ang kadako sa danyos labi na sa chapel sa simbahan kung asa nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo. Nasunog ug apil ang relief items nga alang unta sa mga nasunugan sa Barangay 21-C Davao City niadtong Pebrero. Duna matud pa yung mga pamilyang mibakwit sa taas sa maong chapel niadtong higayuna nga biktima sa sunog sa Barangay 21-C nga temporaryong natiner sa simbahan. Maayo na lang kay walay naangin sa hitabo. Apan kamatikdan nga bisan naapil kasunog ang kisame. Wala gayud na unsa ang atubangang bahin, labi na ang altar ug ang crucifix ni Jesucristo ug uban pang imahen sa simbahan. Ang Ginoo, si Birhen Maria, ang Fatima, iprotektahan niya ang center yung nga part sa simbahan, ang altar. Luyos na kung hagit nga resulta sa nitabong sunog, magpabiling mubarog matud pa ang simbahan. Ingon man, mas patibabaw pa ang pagtuo sa mga Katoliko ngadto sa labawng makagagahom. Gani ni atong Domingo, nagpahigayon og misa sa gawas sa simbahan. Padayag lang sa kalig-on lang pagtuo ba. O uban po sa pangamuyo na unta ma-restore ang maong nasunog nga simbahan. Gi-inspeksyon na sa structural engineers ang maong simbahan o gisgutan pa ang plano kung posible bang magamit ang parte nga wala naapektahan sa sunog ato sa pagpahigayon sa mga aktibidad sa Semana Santa sa sunod bulan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.